Musagak yun. Yati itong tuba ato. Oy, pre. Mayo, labi kay akong tuba no. Agata. Agata. Uy pa. Kumpleto pa natong tuba diha. Na, wala na man gani ni kaabot og medya galon pa. Nakasayang ba di ay? Nananggot ko dito, minus ang kuha ang atong sanggutan dito. Unya pa, unsaon naman nato ani? Ang maayo ani, aron mainsakto ni sang medya galon, butangig tubig. Unya pa, di ka ta maipit ani? Problema na lang nila kasi sila mag-inom. Sige, sige, mulakaw na ko. Aw, mao man kaha, butangan makag tubig. Wa naman tayo siya, pre. Pre, wa naman kita shot, pre. Ang maayo ani, balik tas tuba ani. Bitaw, pre. Kay wa na jud tayo siya ani. Okay po na, pre. Kay kanang tuba, layo sa sakit. Pero dool sa igit. Sige na, pre. Palit na dito. Sige, sige. Muadto ko ilabitoy. Ayo! Ayo! Papalitan kog tuba! Aw, oh. Isa lang ka galon nakuha. Hala, boss, medya galon na lang ba dyo'y nabilin? Sige, sige. Pahit na na. Medya galon ra. Taysa ha, kay kwaon nako. Oh shit, not good. Dara, boss, oh. Wa man lagi na napuno, ma'am. Mo na gyud ang medya galon ron, boss. Kay mahal kayong tuba. La, sige, sige. Mangiram lang ni baso, bi. La, sige, sige, dam. Salamat, ani. Ibalik ra na kunya. Patay, 60-40 baya to. Bahala mo. Mga pre, nanang tuba. Maayo, pre. Lingkurin na dire. Sa, dugaya ni moy. Uhaw na kay ba? Ay na, sige, istorya. Oh, shit na. Sa dugaya ni moy. Piganir bi. Unahi, pre. Sige, pre. Ako yung una. Ah, tuba gi, pre. Sige, ako na pud, bi. Ah, mura mag-cook. Ah, siyempre, kabitoy na ko ng tuba. Ako na pod. Ah, miya oy. Pre, dami kay tuba si Bitoy, no. Aw, alangan. Mao ni kraang mananggiti diri. Day, agata. Pa, Ya, kumusta matong tuba? darang halin pa oh, 50 pesos. Maayo, kay nako ipalit og tungog. Mulakaw ko karon tos baryo. Sige pa. Pre, shot, pre! Agay, kita sa kutiyan, pre, oy. Oh shit, not good. Wa po gani, pre. Pandamay ako pud, sakit kay akong tiyan. Pandamay nito ba, pre? 60-40 man siguro ni. Patay, pre. Di na makaya, pre. Ako, pre, di makaya, murag overtake na. Huwat ako, pre. Sakit na akong tiyan, pre. Ah, busagak yun. Yati itong tuba ato. Patay itong tuba, pre. Ibalis pa rin bitoy, pre. Ibutangan tong tubig. Pre, pagbakit ana to, kulataw na to. Bidawat, pre. Tama yun. Bitoy, oh! Oy, pre! Mayo, labi kay akong tuba, no? Lami isi mo kanahan, bantay lang karon. Ay, isa, isa! Bantay ka! Oy, tagam ni mo! Kay imong tuba, 60-40!